Hi guys, maing hapon. Nakauli na sila guys. Nya, tugbong na sad me. Tugbong na pod ni guys, pero nana daw kuno kay nanawag si Lilin nga nana daw sildo. Magbugas dito yung kahoy sa Mloray guys. Di na si Ala nag-ilis guys. Ayo ko. Ayo ba? Kuan panialan si Mimi guys. Dali na lang ko maghulat. Kaya nagkilak-kilak to kagabi. Masyanuban. Pagtanaw niya pag-edit. Pagtanaw niya pag-edit. So ako niyo yung banana kung ba sila lingling. Naman ang mag... Ito, ikuha siya ni Alan guys. Kaya ron dili magkuan. Magkilak. Masyante yun ang huli na. Nanggihapit ka sa burnal. Nanawag ko ni Lilin kung Lilin na may sweldo. Sige na rabuntag nang. No. Tamingan sad niya kuan. Kabot na rin sila Alan. Dili na ito pagkakuan mong motor sa layo. Itong isa. Dili ito biyahin doy-doy layo. Kaya tagak-taka ang kuan kanina. Siya nginang-nginang kung atubong tadoy ta. Siya tagak-taka ang kanina na Gata. Saan ni mong bag? Isa sa ni mong bag? Ay mong tamlir. Sino? Saan ni mong buhok? Nananagayag ko. Buligit lagi kay ka. Nananagayag ko. Saan nagatagda na? Lolo. Buligit kay ka. Wala ka? Sakit na ko. Palit? Dana mo? Ay, ako po yun. Maing hapon, nakauli na ta guys. Sayo ta nakauli. So, nagpalit ko isda. Nagpalit ko isda o pan. Yata dito sa mong lolo. Oo. Sa din ko kinakbit guys. Daw oil. Ngayon kape noon. Daw na ay kape. Kape, ang pagkahaling mo na kape. Nanay kape ba? Central. Doble. Nagkape ang data na. Ron na lang noon. Later rin nyo deh. May sa rin tayo isda 1 kilo guys. Nga. Si mama, nakasweldo si mama karon. So, isa to siya tagaan sa isda. Mama, lagay ba yan? Yan ang papa niya Lan. Kuha sa Tupperware lang deh. Manin na ba? Kata ko 1 kilo guys. Up. Upat, Nay. Nay? Kaya mo natin yung papa niya Lan na ni guys. Nay? Loto ni Nay. It's really hard, please. Pila, tek 5 ko. Papa niya Lan na ni guys. Isa na, Nay. Nag-cellphone siya ng cellphone. Manan? Ito dahil ko pinakbit guys. Nakaluto na ta sa piniritong isda. Kaya palulo ka. Ako na tinulog. Kutsara niya. Bugoy nga bugoy. Guba ang tangkad. Nay! Nay, kumag... Nay! Ginagawa ko ba? Nay, kumag-imong si teacher na mo. Bugo na rin sila. Imong si teacher mo lang siya guntigol mo na ko. Yo. Teacher na mo. Yo. Hindi, hunti. Nay. Teacher. Ulam sa... Gunting. Ulam na. Ulam na ko. Kaniya, ulam man siya kay.
Habol yung gunting. Sa pangan yung maestra, ang yung maestra, di ba kapay tagdunting bantigar? Pagkit. Waka lagi. Ano na ba? Guwapa. Wala, balik na eh. Balik. Teka ka na, may sotik niya. Guwapa. Binasa binani kuan Ma'am Lloyd Abgaw. Pagkid na siya. Balik ko din sa kabulakan. Suraan man. Nagpahina yun, diba Israel eh? Ubuon? On. Total box 60. Nyari guys, Manoy. Maway na. Anak. Anak, trigger. Ano yung dilagap na may Israel? Goy. Kapag yung anak na taas na ginay. Kapag yung anak taas. Taas na yung Ay, bata lago ko. to bigong. Wari. Si Yuri ba? Sabi na ka. Yung ko, mga nutsan ako. Ang tanawa ba, yung ko na. Ay, ito tanawa ma'am, gaminyo na rin pa ko ma'am. Sana ko sawa. Okay. Channel. Pagka isa number na po, nawala na ako kay... Wala na Pwede yung sawa. grade time. Ito lang ako nasa grade 5 time. Ano maon na? May, dili lang inom lolo tubig bugdaw, me. Di ba ko na masaya ba? Ha? Nabuol. Kaya lang yung ring. Nagdagda ako man, baso diya. Lusik na? Hinak man na. Dili lang inom lolo tubig bugdaw ko. Hindi naman daw yung sila. Wala may tubig na rin bugnaw. Siya siya. Kaya ikaw. Ido, hatag na. Ito na, breathe. Bora ba? Nang tayo. Good. Signal. Gan auton siya. Hindi ko yung pan. Ano kung kaya nagbara-bara? Ano sir ka na? Tanan magapon din yung wala wifi kanina. Pero malagyan na eh. Tapos ang ito na wala. Bayabuhan ang extension na namin padaplin. Ano mo po siguro? Ano sila ko? Hindi ang taon? Wala ang kalipita. Ano man? Ang cellphone. Apa yang kau dan berbata? Dulu? Di ang nabilin. Hah? Di ang nabilin. Terus ya dulu? Kaya lang nakalaon. Hindi ko ka mag-cellphone to eh. Nadugo na ako nakita rin. Ay. Nagulo na ako nakita. Ang pasal ini yung ako siya. Dagan na kay lahi nga dong. Jadi na labot. Ulit. siya pula. Balik ka ba? Sa convert pipipis ba? Pero nasa. Okay. Magtunan go. Bali dito ah. Balik sa pagpis na Balik siya. sisyon. Nagmotor na sila. Nakitaan na, Nay? Nay? Nakitaan na? Ang nawala agad mo eh. Luoy ka ay tugnaw kung ba tugnaw kayo. Bala biyahe ba? Amo ko si Nonoy. Ang sama. Ako patulin. Ano man yan po yung baga? Tatlo siyang tumbler ba? Nanay ka. Di ko, wala ko ito natulog ang tubig sa katawid. Patala kay laing kayo. Wala ko inom na to. Ang awa. Oh, ako na ang tulog. Ibo ka. Tingnan mo, ginabawa ko yatam siya. Tubig. Naka-adjust zero din yan ay. Ay. Itong girl na buak. Nag-igita ka ay mani altiya si Zia. Tapos,
Nagkaato sa yaman ko tapos na hulog yung pag-tumbler. Tumbler. Nakain siya. Uy, mga bata. Apa sa bata ni ba? Ate ni ba? Ito na lang. Atuan ko na dito. Ate Riluna, patudo ka niya tiyain, iyatiyan na, kung di daw kapag ato, di na daw kami guhod, katawa. Pero sa lula, ganahan kayo. Pero sa eskwela, di kanakan. Sa ikaw? Ako absent. Karon pa man? Di ba rin zero ko absent? Ito mga hingog mo eh. Basta lang. Bango na yan. Hi guys, good morning mga tita guys. May panabiling sa kabuk gabi. Halungan ko guys. Lupad na kong kalha. Guys, natay daghan hinog na saging. Nagamay-gamayan na ni guys kay pagalingan damay si Binhi padadaan man ko siya ambot na hinog na batong iya. Kung si Alan po dala po dito sa iyang itrabahoan kay nato iyang kauban nga pangayo sa saging hinog. Na dinis ato guys kini libre ra ni basta natay tanom. Ingon si LG na kumunto sa sapa daghan ko nuguwang nga nilang og paghihurot sa mga langgam. Okay. Ag tugdunan sa kuan kanang langgam na mga tinuba ni Alan dito sa iyang tunugan. Mahinog na guys. Si Mimi di kay siya kaon dani nga saging.
Katuraya ang katong gagmay katong amas. Kanina ni tundal dito sa kaon. Isa kasako din ni guys kung ituba. So muna lang ni maraming nabilin hinog. Kaya panghatag-hatag man ako. Amot la mama basig magdala. Magdala ko niya ila mama guys. Libre rami din sa ato guys. Ay, tumbler! Ako rin dala. Gisod lang ito naman ito, bay. Kada ko makasabala ni Morilo na. Kurang daw bili na rin. 500. Hi guys, good morning. So ngayon guys ay mag-adto po sa sentro. Ito ko lang ni mother. Dayon, bayad po din ko sa motor. Ako rin padala sa kuan guys, collector. Okay. Adto po ko sa Medina, magpliti pa. Ipadala na to sa collector guys. Gahapon nang takog bayad niya kay o pa man nasulod gahapon ay lagi o pa man nasulod atong sweldo nang akong tsata ng kolektor nga karon ko ang bayad. Reply siya nga panas daw siya unya. Taga diri ra ang kolektor guys niya. Kuan dito sa Medina mag kuan katulganan kay naminyo naman. Upangas lang sila siyang mama kung kuan. May magbayad. Mutsat sa iyahan na bayad. Iyang pangasan. Ang ako kay gahapon gitsatan ako siya gahapon nga mabayad ko karon. Sayo ta kay basing sayo siya magpangas. Ito rin ko sa yan ni Mimi po eskwelahan. Kaya na po dito akong obligasyon. Ano naman gini guys, makasapi ganita. Nahon ginatutungkuan. Okay. Hinuod ko kung agkatingob. Agdako. Karon kami Mimi. Walay monthly juice nila karon ko andra sa kuandra po sa katong ilang kuan gipaamutan ng Aral Park suhol sa Panday nang pa man ko nakabayad magbayad ta. Daghang kay salamat sa inyong tanan guys. Sa inyong mga suporta. Sa hindi pag-skip sa ads. Daghang kay salamat ninyo tanan. Dako kay akong pagpasalamat ninyo tanan guys. Nanata sa karsada guys. Iya pong gagawin ni Alan kay magtumpod mag-eskwelahan. I-chat po siya na ako nga mag-uban ra daw mi. Okay. Wala yung bana. Tapos kagayan ano sila parekab umdi yung bana dari tapos kagayan na mga baklay ra naglayan sa chig baklay nga siya ra isa pati guban siya na ako na siya kaya nakapayong ako kuha ko nakadagpayong punong taranis landong guys kay sakit ang init sa alas city pa tara siya Nakalangon tani phone guys. nay mo kamungkay na na tanlad Na, iyatang lado. maghalang-halang ta guys kay nakasildo na Santa Mercedes guys nakapaldo kapi-kapi man madam oh. Pata ka inquire guys. Ikaw tek mo na. On sa kaninga kape nga kabugnaw ba pagkape bugnaw Ay, ito nga, subog na da.
para dali ra ka. Sa Mercy kay nakasweldo na sa iyang Facebook. Oh, nakasuldo na ko guys. Asa ni mo gikuhan sa ni mo gikuhan sa PayPal? people. Nalimta naman akong password, dabi na ako di na gyud to Sa makuha. PayPal nimo? Oh, kuragi man. Sige ko. Nagyun sa man nimo? Sige ko gagampo nga. Narumduman na nimo? Oo nga. Lord, tabangin taon ko nga makuha na ko ni. Kila unta nga makuha na akong password ba. Pang tuplok pa na ako tanan password, pangalan nila ni Miggy, Gerald. Dito. Imo isuwat imo password. Ay ha palin. Nakunik na. Imo lagi. May man sa PayPal te kay kuan maskin $50 nakuha. Oh. Kay kung video lugay kayo. Abot 100. Abot 100 gyud nimo makuha. Ang PayPal 50 makuha na. Oh, 50 or 25. Ikaw Lin, duha na gani nag-withdraw Lin no. Kado nga permina na siya withdraw te. Ayo. Trabaho si Ricklan. Pahilom-hilom ra na siya te. Ha? Trabaho Ricklan. Wala man sila trabaho man, abela trabaho biya. Kay why man Tapos ko niya rin ipag ko sa no may motor na tunya. aman lang daan. Sakay ka tundaan, may katanggal-tanggal ka dina. May kunya karga gapon gi katanggal-tanggal ka dina. Sa